Di na ko manday ay. Goy, wag yung kwarta ron. Wag yung kwarta, wag yung ikuan dyan. Dugay kwarta ron? Ay, ibili na mulya. Unsa may buhato na mo, Rigo, man may buhato na ni. Ang Rio. Anananaw sila ba? Tuo sila, dakpuno ka. Udak pong ko, dili lang pong mulayas ako, buki na mo. Flower Shop, delivering happiness. Di muli di butang. Oh, mulya sa gipahatod diri. Di ko wala na kong manday oy. Dagdag nga mulya ba kay papanday lagi daw si mo ha. Di ko manday na. Kano man? Wala namang upon sa ning. Wala tiguang na yung taon. Di na makaya? Kano kapoy din na Kapoy manday? na taon. Nausaw ni mulya gipahatod man diri si mo ha. Di na ko manday ay. Unsa may trabaho mo ron? Wala bunot lang, may buntayan diri. Bunot kag lubi? Bunot ang lubi. Di sa man natin mulya gipahatod man si mo ha. Bunta na yun. Mulya ma'am. Mulya sa sakyanan kay buhaton lagi daw ni Sir Ugoy. Na nagpa-deliver diri nga tao kay labas jud gani ka ha. Wala man. Rolando ang pangalan. Kay nag-order man kasi ha daw. Wala si Roy. Okay ka, 1.5 yan ang bayro nun ani. Goy, wag yung kwarta ron. Wag yung kwarta, wag yung ikuan dyan. Dugay kwarta ron? Wag yung kwarta. Asa to? Unsa man nato ni mulya? Ibilin mo ni. Ayaw, ibili na mulya. Unsa may buhato na mo, Rigo, man may buhato na ni. Sundang gani. Buhaton na sundang nimo. Kay dugay na katig buhat og sundang diri. Wala di sir ay. Wala na sir. Dugay na ka undang di ay. Dugay na undangan ng Monday sundang yun. Nang sa man nato ni ron sir. Gipaton mi diri karon si mo ha. Di. Unsa mo na, alang-alang unsa ni mo na. Nga di na makaya jibog kanya sa kwan. Kaya unta pero wala di na pwede og kanang kumbati pag trabaho ka nang hinahinira man ako ha. Mo lagi. No. Gipatano sa namon ni mulya ra ipakita na mo tos tagiya nga wa di ka gawa diar ni. Wa may talos-tano sino matay ko na ni, wa matay pagor ani tao. Para sa nato, amulye kay daghan mo gud ni god. Yan yuli lang na mo dito. Sa man mga kailan ni mo ni? Mga kuha niya, ako ni makadugo ng ano ni Rio. Anananaw sila ba? Tuo sila, dakpuno ka. Udak pong ko, dili lang pong mulayas ako, buki na ni. Ay, anong layas man ka? Nakisala, sir? Anong hadlok mo ka? Ano sa lawa, kisa lagi yun. Pero tuo sila nga ipadakpon ka, kay daghan mo tao. Ha? Nakisala? Sa may salawa, kisa lagi rin. Okay na na, oy. Okay na na, sir? Ya, tanaw na to amulye diri. Di ba kam doon? Happy birthday! Lamiya sa smile, oy! Ma'am, ganun ihilak man ka, ma'am! Inom ha? Di na ka nang inom? So sir, maayong hapon o happy birthday. Kapila naman ni mo ron? 5-6 na. 56 na. So tamalo ka kinsay kahatag ni mo ani? Isa ka paminaw ni mo? Di ka doon akong anak. Okay? Mong anak or basing na kay uyab diri sa Tagadsuli? Uyab na to bro. Na uyab ni mo? Ahaman. Ako yung asawa, way uyab. Yung ka, uyab lang na, may asawa. Tara dito, tago. Nagura. So kay birthday man nimo karon sir, kantahan ka na mo happy birthday mga tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle.
ko ni ma'am. Yes po. Yay! Happy birthday! So na message ang nagpadala, sir. Basahon ako ha. Kisang anak man imong pagtuo nga nakataga ni Melody. si Melody. O tanaw na to si Melody bagyod. So anak siya. Hello pa. Happiest birthday. Unta na surprise ti ka. O unta nalipay ka sa ako ang gamay na pa birthday sa imuha. Pasensya kaayo kung usahay ra ti ka matawagan. O pasensya kaayo kung usahay ra ko makasuporta sa imuha. Hapit na ko makauli o ayaw kabalaka kay i-plaster ti ka og tarong diha puhon pag uli na ako. Ang ako ang wish sa imuhang birthday pa. Unta undangin na ang pag-inom kay tigulang na ka o bisan na ako sa layo gihuna-huna gihapon ti ka o pasaylua ko kung usahay di ko makahatag og financial sa imuha. Galisod usab ko diri pero ginaantos lang nako ang kawadon. See you soon pa. Mag-uban na jud ka sa Pasko. I love you and amping ikaw kanunay dira. Again, happy birthday from your bunsong anak, Inday Melody. Salamat. Asang mga anak ni mo uban diri? Wala ko yung anak na. Isa ra? Wala ko na. Asawa naman ako nila. Ay pag umangkon lang. Kung ganun pula ang mata Manasawa. naman. Dali. Pag umangkon eh. Mula man Mula ang mata. mata. Asawa lang. Asawa sa man si Norma. Pag umangkon, ang saba? Asawa ko na asawa na. Ipon-ipon ako dali. Ay, mao na yung mga asawa kay ipon karon. Sige, so sa man mo abi manggon ako gani wala O, iya. na. Original ako asawa. Sa bago di Oh. ka ayaw asawa. Okay. So, ikaw ma'am sa may mensahe nimo kay sir sa iyang birthday karon. Sa mga panghinaot nimo karon sa iyang birthday. Nakay mensahe niya? Wala. Nya walay birthday kiss dira kay wala may message. Ah. Dapat ay tiguang na gyud na ba nagtiniguang na gyud na pa. Tiguang na gyud daw. Okay. Sige, dinala na ito pugson. Nga pag umangkon, walay mo hatag Igsoon. birthday wish ni mo, ma'am. Kasi igsoon, ma'am? Magulang. Magulang. Birthday wish ni Masaya ha. Asi. Asi kon. Mano. Milo tumaga kawan. Ayaw na lang. Nakaimensahe niya? Aw. Hilak naman ni noon. Ano mo hilak mo? Ay, hilak ka kay. Paingon na tani sa tiguangon. Ayun, hilak-hilak na kay. Hilay! Say sa imuhang igsuon, mga panghinaot karon sa iyahang ika-56 birthday. Salamat ko yan na abot pa siya. Brother. Ay, ang paglawas po. Okay. Wala. Sige, so ikaw sir, unsa may message mo sa imuhang mga nagmahal sa imuha labi na kay Ma'am Melody. Salamat ko sa kuwang anak babae nga kuwan ko niya iya kuwan karon. Kuday salamat kayo dai kay nagkuwan pa man ni ka sa kuwa. Wa ko pasabihin mo. Daghang kaing salamat anak. Mora to. Wala. Yan, nag-request na ba siya pasayawon daw ka? Adi kong sayaw bahala niya. Sayaw daw. Sayaw na, masayaw na. Sayaw. Sayaw na budot. Bodots. Sayaw rin mo. Mas mayo kang dili hubog may lahan jud sir. Ikaw man sa mga pagumangkon. Pag umangkon, tubos sa sa mga bata. Adi kong sayaw. Oh, dayo. Sige, tubos.
Uson na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang na